الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangin siyami at pumamakinig ayad na sumpatan tano na sudi itano kapamagusyaya ko kapketanor o mga paratiye tano si ko Allah. Mga bangin siyami isaw tu amya pamagusyay tano kumyaw na akya pamagusyay tano na siyo mga siyay at kusanday si ko Allah udi na initumpok si ko Allah na pimberang amap mamaanan niya. Isya amap mamaanan niya na giyang kuta kinitumpok yan si ko Allah kaya sanday niyan si ko Allah na siyawab siyang kuto akawaluya giyang kuto syay arko Allah udi na kaadno Allah. Ikadua na ayakyasan din yan si ko Allah na siyawab si isyagyang kuto akalayani pangkatan kalayani daradat dataragyang kuto Rasulullah udi na Abdullah udi na Baitullah asyawab ko kalay pangkatan daradat kapiagyang kuto mga syait na siyanday si ko Allah udi na initumpok si ko Allah. Adum man ayakya siyanday niyan si ko Allah kinitumpok yan si ko Allah nagyang kuto kabubaluin yan asipat wallah dataragyang kuto akatero basarullah qudratullah sama'ullah kailay wallah gagaw Allah kapakanag wallah nagyuto nagyang kuto kyasan din yan si ko Allah na siyabab ko kabubaluin yan ang mga sifat wallah. Mga bangin siyami wajib siya katawi si muslim ay siyabab yan na madakal si ko mga tao am yaribat siyabab kudera na mapaka sisiyang kaya datar o ayamaan niyan ng mga Kristiyan asyabab ko kinitumpok uniyaw wa Isa alayhi salam si ko Allah na aya kaya pikiriranon na si Isa alayhi salam na sudin su Allah udi na wata wallah gitu isyabab adna paratiran apang betul siya ayamaan niyan na Trinity. Bialui siya hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam magiyang kutwa katiruyan aman syahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abdullah wa rasuluh wa anna Isa abdullah wa rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahul jannata ala ma kana min al-amal. Ay makna giyang kuto hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na syadin sa tahu asyaksian yan ada Tuhan da asimbaan da patut asimbaan asyar muarsi ku Allah ada asyakutu yan busyaksian yan as Muhammad nasubu wallah ag uripan yan busyaksian yan as Isa alaihi salam na uripan wallah busyugu wallah gu inad niyan siya minggulalan siyang kutwa kalima akun ini si iniyan ini pakawit uli na in iyo Jibril alayhi salam si ko Maryam
gu syuniyawa wa Isa alaihi salam na si makapupuun si ko Allah gu syaksian yan asy syurga na benar gu syunaraka na benar na pagkasulid wallah si ko ya makna niyan na syurga yan giyang ko to kini tumpok wa ya makna niyan na niya wa Isa alaihi salam si ko Allah na ayakya syabutaun usyabugi na syudin syu Allah syu Isa alaihi salam gitu syabab kailangan katawan tanong syu kapakasisingga-singgaya o mga syai amyasan de si ko Allah udi na minitumpok si ko Allah siya datar agyang kuto ayama niyan na kaya aluyat tanuron mga bangin syami mga urip no Allah mga bangin syami isya kailangan siya katawitan ron si kumakapantag kung mga sifatu Allah na siya mga sifatu Allah na dua bagi paganayron na pembetuan sa sifat dhatiyah ikadua na pembetuan sa sifat fi'liyah sifatu dhat udi na sifat al-af'al giyanan iisya kiyang bagi-bagi si iku mga sifat wallah mga bangin syami mga uripun wallah kailangan sukatawisan o ayamakna niyan na muslim aya piteron sifat dhatiyah naginan siya mga sifat at tanityasa si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay baratian na dataro ilm giyang kutwa ilm katao na sifatu tu Allah dhatiyah syawab siya kagigyan ko to kaubaluy Allah alim kat matao udi na katawanian suaya makna niyan na langwan o syai nagyang ko to katawinianon na tanitya siya uto si ikulang-ulangwan umasya si ikulang-ulangwan ulugar si ikulang-ulangwan ubtad na palapalay ng katawan wallah suaya makna niyan na di manggulaw na kisya giyang kuto ay makna niyan na mga masya si iku mga darpa si iku kya pakam bida-bida o ay makna niyan na masya udi na darpa datar penagiyang kuto ay makna niyan na basar giyang kuto kailay na giyang kuto kailay na pedutusi siya giyang kuto sifat dhatiyah o Allah syawab siya kagiya giyang kuto kailay na tanitya siya uto si kulang-ulangwan umasya si kulang-ulangwan udarpa na palapalay din na pagkailay wallah siya daang bidaan umawatan agusyo marani daang bida-bidaan umasya so kagawi kadadaundaw uway na palapalay din na pagkailay wallah sulang-ulangwan o ayamakna niyan na syai langun din katawan ng Allah sulang-ulangwan o ayamakna niyan na syai padipun siya giyang kuto ayamakna niyan na sifat dhatiyah nagyang kuto ay makna niyan na kanag nagyang kuto kapakanag Allah na sifat dhatiyah siya siya kagigyan kuto kanag sifat kuto ay makna niyan na tanityasa asu Allah na pagkanagyan sulang-ulangwan o ay makna niyan na suara pagkanagyan sulang-ulangwan o diiteroon o kalang-ulangwan o oras si kaya udarpa gusi ko kaya pakam bida-bida o ya makna niyan na mga oras kaya pakam bida-bida o mga masya kaya pakam bida-bida o ya makna niyan na mga darpa kaya pakam bida-bida o ya makna niyan na mga inad no Allah na palapalay din pagkanag wallah so ya makna niyan nakatero udi na suara di mangbulaw la si ko ya makna niyan na pimparang masya udi na pimparang adarpa padipun siya giyang kuto ay makna niyan na sifat dhatiyah na giyang kuto ay makna niyan na qudra giyang kuto kapagkagagaw Allah na giyang kuto kapagkagagal na paduto siya giyang kuto sifat dhatiyah siya kagigiyang kuto kapagkagagaw Allah na tanitya sa utwa sifat si iko ay makna niyan na langwan ubtad na si Allah na palapalay din si Allah na pagkagagal uway langwan at kabayan na kaganyan si iko ay makna niyan na pimparang adarpa si iko pimparang amasya si iko piyakya pa kang bida-bida o ay makna niyan na masya udi na darpa na si Allah na ay makna niyan na langwan at kabayan si kapanggalbukan yan na kaganyan
Oh, dia menagian ko to ay makna niya na sifat fi'liya na gitu siya mga sifat ay makna niya na si pagindul si ko kabaya wallah. Si otomita taalok si ko kabaya wallah siya di niya nun kang galbuka. Di niya nun kang gulawla. Ay baratagian ko to ay makna niya na sifat fi'liya na dataro pa mo rarangit. Nagian ko to rarangit ko kapkerarangit wallah si ko manusia udi na isya ay kaadin ay nadnian na dipindi ito si iko kabaya wallah igira kaya bayaan wallah agiyan ko to kararangitin yan si iko inadnian na kararangitan yan igira man akabaya yan syukasyo at yanon na yama na yan na masyosyo at si isagiyan ko to ayama na yan na isa akaadin wallah nagiyan ko to ayama na yan na gadab ngo to rarangit na paduto si isagiyan ko to ayama na yan na pembetuan sa sifat fi'liya ugian ko to rida radhiyallahu anhum ngoto akasyuat nagian ko to akasyuat na paduto si isagian ko to ay makna niyan na sifat fi'liya wa ka si to pagandud si ko kabaya wallah si isagian ko to akasyuat yan si ko taw agugian ko to ay makna niyan na diniyang kasyuat gian ko to akasyuat yan ko betal ugugian ko to ay makna niyan na diniyang kasyuat na si to pagandud si ko ay makna niyan na kabaya wallah nagian ko to gadab ugian ko to ay makna niyan na rida na paduto si isagian ko to ay makna niyan na mga sifat fi'liya datar punagian ko to ay makna niyan na hub nagian ko to hub ko to bubaya nang ko to kap kubaya i wallah si ko kaadniyan na ugian ko to dinyan kap kubaya na si otomatik si ko ay makna niyan na kabaya wallah nagianan ang kanan ang didataranan as-sifat alang wana sifat asi pagindul si ko kabaya wallah sudi ini anong kang gulaw la na ayakab tuisan as-sifat na sifatun fi'liya mga bangay sami isa ayama na niyan na pumagusayin tanusi nagyang ko to kibetun si kuma ingaran wallah kibetun ingaran Allah si ko ayama na niyan na kaadniyan anto na iko kumanuto agiam ko to ay makna niyan na isa ko mga ngaran Allah na ini betul si ko ay makna niyan na isa ko mga kaadniyan bautu kepakai anta akan yutu kepakai haram itu anta kaya makna niyan na kena bautu haram mga bangin sami pemamakin giang mga ngaran Allah na dua ka kelasi adna mga ngaran Allah adad na baniyang kakeparu ibami betul si ko ay makna niyan na kaadniyan ay baratagi ang kuta mga ingaran Allah adad na kakeparunian siya banian kibetu si ikwaya makna niyan na inad niyan kagiang kuta kim betunun si ikwaya makna niyan na isa ko mga kaadniyan na miyakalala utwa kadustaan miyakalala utwa dusa si ikwa Allah pekasulci sagian ko to ay makna niya na shirk asyo shirk na da tarian amala adusya si ko Allah gian ko to shirk na gitu si pembutuan tasyon no sa ay makna niyan na kapanakuto gian kanan ang mga ngaran Allah mga bangin sami adad na kakaparunian abanian kibetu si ko ay makna niya na isa ko mga kaadno Allah melagi dumala melagi si malaikat agus si mga jin agus si mga manusia adad na baka kepar aban yang kibetu Allah so Allah ingaran Allah Allah na dad aban yang kakepar waban yang kibetu si iko isa kumaka anu Allah melagi du malaikat anta ka jin anta ka ya makna niyan na manusia anta ka susala ka ukiran na ya makna niyan na dad abaka keparu ibturun su Allah kedua nagian ko to ay makna niyan na Arab ngoto Arab Tuhan nagian ko to Arab na ingaran to Allah adad na baniyan ka keparu abon kibetun si ko ay makna niyan na mapi anta adna ka adno Allah oy malaikat siya anta ka jin anta ka manusia nagbangkon betun agian ko to Arab kagian ko to kim betun ko Arab si ko isa ko mga ka adno Allah na miyakalala utwa kapanakuto miyakalala utwa kadustaan si ko Allah kedua udi na ikatlo si isagian kana na mga ingaran nagian ko to ay makna niyan na Ar-Razzaq
Giang ko to Ar-Razzaq na ingaran to Allah. Adad na ba niyang kakaparu abon kibutun si ikwaya makna niyan na kaadno Allah. Siya bang kabutwi siya sekanian na Ar-Razzaq. Penuh penagiang ko to ay makna niyan na Ar-Rahman. Nagiang ko to Ar-Rahman na isaw to kumanga ingaran no Allah. Ada abaka kakaparu aba ay makna niyan na kibutunun si ikwi siya kwaya makna niyan na mga kaadno Allah. Kagian ko to akim betunun si iku isa kuma kaadno Allah na pagasulci siya gian ko to ay makna niyan na miyakalala kapan ako to mga bangin syami mga urip no Allah apa memakin. Kadua bagi si iku mga ingaran no Allah na adna ka keparo akib betunun si iku ay makna niyan na isa ko mga urip no Allah isa kuma kaadno Allah. Liu si isagiang ko to ay makna niyan na miyanga aluitan na siya bagi ko mga ingaran no Allah na kapakai ami betu si ko ay makna niyan na isa ko mga kaadno Allah. Ugait na adna syarat. Aya syarat dataragiang ko to Al-Aziz ay siya to ko mga ingaran no Allah. Giang ko to Al-Hakim ay siya ko mga ingaran no Allah. Al-Alim, Al-Qadir na isaw to kaya maanan yan na mga ingaran no Allah. Nagyan ko to hindi dataro to mga ingaran na adna kakaparon yan akibtunun si ikuyo isa ko mga kaadno Allah. Ugait na adna mga syarat. Aya syarat na paganayron nagyan ko to akimbutun kaun na kuan kaun nagyan ko to alif au gyang ko to lam. Kana ba yakin betun kaun na Al-Aziz ayang betun kaun na Aziz. Udi nagyang ko to Al-Hakim nagyang ko to kim betun kaun si iku isa ko mga kaadno Allah oy na ayak apian yan na kuan kaun nagyang ko to alif au gyang ko to lam siya ayak betun kaun na Hakim gyang kayo pamanawata akan na ayang ngaran yan na si Hakim. Udi na siya pagariakan na bituang ko siya ingaran na ayang ngaran yan na si Hakim. Kena uba Al-Hakim, udi na Al-Qadir, udi na Al-Aziz, udi na ayamaan yan na As-Sami'. Ayamaan yan na imbitong ko na si Sami', udi na si Alim, udi na si Basir, udi na si ayamaan yan na Qadir, udi na siya kiiniya upamana Aziz dataran ginan ipaganay asyarat ugay na anak itoong ko mga ulama ay manan yan na piyakayra na giyang kuto diyon kakwa ay siya giyang kuto al siya upamana betul na siya Al-Hakim aya ugay na aya kuan tanong na giyang kuto mapya giyang kuto kapian yan na aya kau upakatan amapya ko kimbetunun si iku isa ko mga kaadno Allah na giyang ko to kakwaon si isa giyang ko to al siya ayab ibiturun na giyang ko to Hakim. Kadua syarat na giyang ko to kimbetun kaon si isa giyang ko to isa ko mga kaadno Allah dataro wata ka dataro pagaring ka dataro wata o isa ataw ko kimbetun kaon si isa giyang ko to isa ko mga ingaran no Allah na kena uba aya mapipikiron siyang ko to kinibetun kaon si isa giyang ko to isa ko mga kaadno Allah na bagiyang ko to sifat ami prarak siya giyang ko to ingaran no Allah da aba mapipikiron na sifat aya maanan yan na mi prarak agiyang kutwa kinibtun ka siyang kutwa ingaran si isa giyang kutwa ay makna niya na isa kumaw kaadno Allah miya aluy tanu siya miyawna asyo mga ingaran no Allah siyang kutwa kinibtun si ko Allah na makaprarak siya ay makna niya na sifa ay ibarat yan na giyang kutwa kinibtun ko Allah ko Ar-Rahman udi na Ar-Rahim na miprarak siya na magsisipat to Allah agiyang kutwa ay makna niya na rahma udi na giyang ko to kaya pagingaran ng Allah si isa giyang ko to Al-Aziz na miprarak siya na masisipat to Allah agiyang ko to ay makna niya na Izza udi na giyang ko to kinibutunon siyang ko to ay makna niya na Al-Qadir
na mipraraksi na giyang kutwa sifat masisifat wallah agiyang kutwa makna niya na qudra na giyang kutwa kimbutun tanurun si isa giyang kutwa isa ko mga kaadno Allah na kena uba ay mapipikir tanurun na bagiyang kutwa makna niya na sifat amak mama na agiyang kutwa makna niya na ngaran na masisifat agiyang kutwa makna niya na tao ay makna niya na ay kinibutun tanurun na giyang kutwa an mabaloy adnay ngaran yan aminisinggay si iko makna niyan na mga padina kaadin bituang kwa isya hakim siya ayaw kinibutun kurun siyang kutwa hakim na anak kiya tendu isya ngaran ay makna niyan na kiya sawapan siya kinisinggay niyan kiya baloy niyan na miya tendu kukip kilo ulo kiyan si iko makna niyan na datarian manusia kip kilo ulo kiyan si iko makna niyan na mga tao na miya tendu agiyang kutwa ay ngaran niyan na hakim kana uba ay kinibutun kurun siya giyang kutwa hakim na basawab siyang kutwa kasisipatan niyan si siya giyang kutwa sifat makmama na agiyang kutwa ay makna niyan na ingaran ibarat na bituan ko siya ay makna niyan na al-qadir na kana uba ay al-qadir udi na qadir na kana uba ay kaya kurun siya qadir na basawab siyang kutwa kasisipatan niyan si siya giyang kutwa ay makna niyan na qudra kapak kagaga udi na ini bituak no nagiyang kutwa ay makna niyan na ingaran na aziz na kana uba ay sabab kini bitunak no si siya giyang kutwa ay makna niyan na ingaran na aziz na sabab siyang kutwa ay makna niyan na kapag ingaran niyan si siya giyang kutwa ay makna niyan na izza isa ang mga dalil siyan mga bangan siyami mga uripin Allah na si siya giyang kutwa masyaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na adna miya katalinguma ko Rasul sallallahu alaihi wasallam sa gurumpong mga tao na isa kira nagyang kuto isa kira nagyang kuto tao igira peteluan niran na ipetiliran na si Abul Hakam si jagiang kuto ay makna niya nagyang kuto Al Hakam na isa uto kumangay ngaran Allah si jagiang kuto ay makna niya na kaya nagaw no Rasul sallallahu alaihi wasallam siya ipetiliran si Abul Hakam na tiyaluan no Rasul sallallahu alaihi wasallam na iniisi yan inu andi sabab ay makna niya na piyaka mairan kasi Abul Hakam anto na isabab na tigira na aya sabab na sabab siya kagisya ki ini na igira adna miya samo udi na di makapsi sinabuta si iko mga tao udi na si iko pamilya mi udi na si iko grupo mi na si isiran di iko kukukum kiya ki ini na giyang kutay pumbutadi na kukuman si iko ay makna niya na di makapsi nabuta dua makambubala na pkeso at siranon na sabab pro na mirong din na ini ilano siya ki ini Abul Hakam sabab siya nasi isagiyang kutwa kiya to kawiron Rasul sallallahu alaihi wasallam siya ayak kini ilano niranon kiya ki ini Abul Hakam na sabab siyang kutwa kasisipatan yan ay mapipikiriran na giyang kutwa kasisipatan yan si isang kutwa maana agiyang kutwa ngaran na inalino Rasul sallallahu alaihi wasallam siya iniisya yanon anta ikaka mga wata ka na tigin ay kakak ko mga wata ka na siya ki ni Shuraih na tigin ayay man to ipagilanor ka na siya ki ni Abu Shuraih na siya ba peruna isanan ikadunan asyarat agiyang ko to ay makna niyan na kakepar kapagingaran na o ay makna niyan na uripan udi na isa kaadin si ko mga isa ko mga ngaran o Allah na kailangan mga oripin o Allah mga baging siyami agiyang kanan adataranan akukuman na katawan tanong siyo kukumananan sabab siya kagya igirakuan na ditanuanan kaiwasan at tigo Tagalog ay makna niyan na apkibitutan si iko siya lakaw ko si iko isa ko mga kaadno Allah ang kutwa isa ko mga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangay siyami palipan kailangan siya katawitan ron na siya kiyakila siya ko mga tao siya ko kinipantag niran siya ko mga ingaran o Allah agus siya mga sifat o Allah siya mga tao ko kinipantag niran siya ko mga ingaran o Allah agus siya ko mga sifat o Allah
na piklasisiran kapag tiroon tanong 4 ka klase udi na 5 ka klase sa mga tao. Si ko ay makna niyan na kinipentag niran kung mga ingaran ng Allah o si ko mga sifat ng Allah. Paganiron ang mga tao kung kinipentag niran kung mga ingaran ng Allah o sa mga sifat ng Allah na mga tao apiaratiran sulangulangan o sifat langulangan o ingaran amya aloy si ko Quran agumya aloy si ko hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam syagyan ko to kya parati iranun na dairan piaratiran sumaanan niyan sa sadin sa kya aloy niyan si ko Quran uli na kya aloy niyan ko hadith amaana nagitud ni piaratiran nagyang ko to amaana niyan sa dairan panawila dairan panagindaan dairan pa pakambulawasya dairan narupaan agyang ko to ay makna niyan na mga ingaran ng Allah agus yung mga sifat ng Allah. Giyang kanan ang mga tao na ginan yung mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaso mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam kung kinipentag niran kung mga ingaran ng Allah agus yung mga sifat ng Allah na siya din siya kaya aluyang Quran kaya aluyang siya ko hadith na piratiran siya makna niyan. Ugay nagyang ko to kaya paratiran ko makna niyan na deran siya gindaan deran na pangibaratan deran pakaprupaa deran pakambulawa siya agyang ko to ay makna niyan na mga ingaran wallah udi na mga sifat Allah. Gitu siya bab aso miya isya miya aloy na siya Imam Malik na iniisyon agyang ko to al-istiwa kakagim miya aloy siya sa Quran ar-Rahmanu ala al-arsh istawa na iniisyo ko Imam Malik anto na imaan na agyang ko to istiwaro oy na iniisyo bago Imam Malik na tigi na siya kaparatiya asan kumaanan yan na wajib so istiwa na sumaanan yan na katawan sumaanan yan kabasyanan amarayag si ko mga Arab aging ko taptiron istiwa kana uba basya adi siya sabutan kabasyanan asya sabutan o mga Arab sumaanan yan na marayag na so kaparati at tanurun kaparati aw na wajib ugi na siya rupaan yan buntal yan na majhul ay maanan yan na may ibinurkitan agiyang kutuwa rupaan ang kutuwa istiwa giyang kutuwa kamamataan ni siyang kutuwa mambubuntal yan maprorupaan yan na majhulkitan may ibinurkitan uy ka mi aluita siya miyuna asyo katawi ko sifat na kailangan akatawan syudat. Kau dingga katawi syudat, na dingga katawan sifat. Na syabab ku ditanu katawi ku zatu Allah, na ditanu kirupat su sifat yan. Na gitu syabab aso kai ibnur kitan u zatu Allah, na dataru tu mambusu kai ibnur kitan u kamamataani rupaan u mga sifat Allah. Na gitu makna anggota tigu Imam Malik aso kaif na majhul anggota rupaan yan na may ibnur kitan ditanu katawan. Wasu'alu anhu bid'ah. Nagyan ko to akipagisi inun o Muslim na miya kang galibag siya bid'ah. Oy, kakagya o pamalagyan ko to akipagisi inun na ayini isya yan nagyan ko to siya ada okit. Ang ko ada okit akakasimbagaw. Da okit akakatukawi. Kisa giyan ko to ay makna niyan na simbagyan. Oy, kakagigyan ko to ay makna niyan na syudhatian na ditanu katawan di maibnur kitanu na sumambusu sifatian na makna niyan na maibnur kitanu uay kan detar syudhat agus way makna niyan na sifatu Allah na syabab pro nagyang ko taki pagisi na kaon na miyakang gulaw laka sa makna niyan na bid'ah kakagi ay iniisya ka nang kutwa shay ada okit da simbagian da okit akakasimbagaw na simbagan na kapan nagyang ko to isimbagaw na ayak isimbagaw na
maka penggulaw laka siya di kasusuatu Allah. Nah, giyanan ipaganay si isa giyang kuta mga tao, kung kinipentagniran si iku mga ingaran Allah, agus yung mga sifatu Allah. Siran yung mga sahaba wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikadua si iku ay makna niyan na mga tao, kung kinipentagniran si iku ay makna niyan na mga sifatu Allah, agus yung mga ingaran Allah, na mga mu'attila. Ay petirok na mga mu'attila na dairang paratiyaya. Diyan ka na ng mga mu'attila na dunan kaklasya mga tao. Paganero na mga tao na dairang parati as yung mga ingaran, agu dairang parati as yung mga sifat. Pia kapraksiran so sifat agu yung mga ingaran. Adid na bayran ng piratiyaya. Naginan na mga mu'attilanan ang mga tao. Ay kaptuisan na mga mu'attila. Ikadua kaklasya ko mga mu'attila na piratiran siya mga ngaran, na dairang parati siya mga sifat. Wallah. Kakagya, ay rasuniran siyang kutwa, dairang kaparati siya kung mga sifat, nagigunang kutwa kaparatian ka kung mga sifat, katentuang ka ku wallah kung mga sifat yan, na ayari sultaw to, nagiyang kutwa kapagkadakalo o Tuhan, kapagkadakalo o simbaan, kapagkadakalo, ay maknanian na ilah, hijagian ko to kaperati ang kasi katentuang kasang ko to mga sifat si iko ay makna niya na Allah ay makna niya na tantuang ka apa siya sifat to Allah siya kudra na ayam ya pero siya tau to na siya kudra na Tuhan na utantuang kawan siya sama sifat to Allah na siya sama na pembalu ya Tuhan na utantuang kawan siya rahma ay makna niya na sifat na pembalu siya rahma sifat na miat telwa Tuhan na mustahilat tigran iba ay makna niya namang gulaw-law to. Na siya ba perur siyang kota duty panarima iranon. Uman ka utantuatan si iku Allah siya mga sifat na pagkadakal siya ay makna niyan na Tuhan, pagkadakal siya ay makna niyan na ilah, na ayaping galabukiran na din na bayram piaratiya si iku mga sifat. Wallah. Lamang niran din piyak kada. Ginan siya mga mu'attila. Ugi inak, ginan na panarina maanan aribat, mga bangin sami. Ay siya ba piyan akaw baluin niya na ribat? Nasi ko kamo masya itanuro na adna ketuuntan masya katawa manusia ay makna niya na makasisipat sa madakla sifat na inwagian ko to kaya pakadaklang ko to sifat yan baya makna to na miya kadakal mambu syudat yan baya makna to mambu na miya kadakal syaya makna niya na lawasyan adna ketuun kataw ay sifat yan na mawaraw sifat yan nagyang ko to kaginawa sifat yan nagyang ko to ay makna niya na kapangalim bebaan kasi patian ng kutwa karang kabubaya mangunggupan na inwagyang kutwa kaya sipatan yan siyang kutwa pimperang asifat baya resultaw to ng kutwa kaya pakadak lagi ang kutwa bedanian giyang kutwa lawasyan gitu siya ba giyang kanan ang dataranan ang mga tao na ay makna niyan na ribat agiyang kutwa ay makna niyan na panarima iran udi nagyang kutwa kapurati ang kasyang kutwa mga ingaran ng Allah kakagi ayat panarima irano nagyang kutwa kapurati si iku mga ingaran ng Allah na ay resultaw to nagyang kutwa kapakadaklo Allah kapakadaklo Tuhan way kasyu ar-Rahman na Tuhan na su ar-Rahim na Tuhan na su al-Qadir na Tuhan na su al-Aziz na Tuhan na su ar-Razzaq na Tuhan nagyang kanan andi dataranan at panarima mga waripan mo Allah, mga bangin siyami na tanto marayag siya kariribatian. Kaapya siya ko kamo masya itanurun siya giyang kaya dunia na adna ketuun ka sakat sati mana siya amadakli ingaran. Way maawid siya madaklang ingaran. Maawid siya madakla gerar. Ino giyang kutwa kaawid niya siyang kutwa madakla ingaran. Udi na ngegerar siya pipirati mana gerar. Ba ya makna ito na giyang kutwa kaya paka dakla giyang kutwa budanian. Udi na giyang kutwa lawasyan. Na giyang kanan andi dataranan panarima mga bangin siyami na tanto marayag siya ay makna niya na kariribatian. Giyang kanan ng mga tao na ginan siya pambetuin siya mga mu'attila. Ikatlo ka klase ko mga tao kung pinipentag nirang ko mga ingaran Allah agus yung mga sifat to Allah na pambetuin siya mga muawila way mga muawila ay makna niya na giyang ko to piana wiliran way giyang ko to mga sifat to Allah piyakap maanairan siya upama na salakawa maana way ay barat yan na giyang ko to ay makna niya na wajh
piyakap maknairan siya ay makna niyan na upama na piyakap maknairan sa limo ibarat giyang ko tuarida ang utwa kasusuat na apeduto ko mga sifatu Allah nadiran to paparati begitu na sifatu Allah katia wiliran to sa giyo ko nang ko tuarida udi na giyang ko tuahub na ay makna to nagyuto sa mga limo Allah ipambugay niyan si iko ay makna niyan na mga oripan niyan giyang ko to mga riski niyan ipambugay niyan si sa giyang ko to mga oripan niyan na gyuto so gyuti peter na rida kada ba sifatu Allah ay makna niyan na rida da kasusuat da sifatu Allah ba ay makna niyan na hub kabubaya oy nguto kabubaya wallah na da boto sifatu ay kena boto sifatu Allah kaya makna ang ko to rida na giyang ko to ay makna niyan na kiya rizki wallah si iko oripnian uli na giyang ko to hub na ay makna to na giyang ko to kiya rizki wallah ko oripnian sa muriata uli na tangok lagi ti makna giyang ko to rida giyang ko to gadab rarangit na ay makna niyan na dera no to parati boto sifatu Allah kaya ko na makna giyang ko to gadab nang ko to mga siksa at pumakatali mo masi ko mga ataw uli na mga siksa pumakatali mo masi ko mga darpa na giti petero na gadab na giti makna ang kutwa gadab ro rarangit ro wallah na ay makna niyan na pianak biliran agian kutwa ay makna niyan na mga sifat uli na mga ingaran wallah giyang kanan ay makna niyan na mga muawila mga bangin siyami na ayapya kamo misaw kiran na ad na mga sifat ay makna niyan na dirang panawila katiyan tuiran si iko Allah ay baratiyan ang kutwa ilm giyang kutwa ilm na paduto ko mga sifat at yan tuiran si iko Allah as sifatu tu ilm sifatu tu Allah adiran ta'wila paduna giyang kutwa ay makna niyan na irada kapakang bubaya-baya na ay makna niyan na paduto ko mga sifatu Allah adiran ta'wila giyang ko to ay makna niya na kudra kapag kagaga na paduto ko mga sifatu Allah ay makna niya na dirang panawila giyang ko to sama ngo to kapakanag na paduto ko mga sifatu Allah adiran ta'wila tiyan tuiran to si ko Allah giyang ko to basar uri na kapakailay na mga sifatu to adiran to ta'wila katiyan tuiran to si ko Allah ay apakay siya mga bangin siya mga oripno Allah nagyang ko to ay makna niya na pianak biliran ng mga sifat na ay sabab akya panawiliran na sabab po siya kagigyan ko to mga sifat at tiawiliran datarang ko to rida kasusuat na sifat to kaadun o ay na di ka pa kay iba misagin des wallah si ko ay makna niya na kaadniyan o di nagyang ko to hub na paduto sa sifat o kaadun na di ka pa kay iba misagin des wallah si ko ay makna niya na kaadniyan udi nagyang ko to ay makna niyan na mga pedasipat ay makna niyan na piya na biliran datar o ay makna niyan na wajib giyang ko to bias ay makna niyan na giyang ko to katinto si ko Allah si ko wajib na ay resulta to tigiran na giyang ko to kikisaginda ka si ko Allah kikisaginda ka ko Allah si ko ay makna niyan na oripan niya kakagigyan kay mga tao na isa problemiran na giyang ko to piya mimikiran niran o anto na ikamamata ni si Isagiyang ko to makna niyan na mga sifatu Allah na sabab si Isagiyang ko to ibira ng kapamimikiran na siya ko to sifatu Allah na ayak resulta niyan agiyang ko to kikisagin de ni ranon si ko isa ko mga kaadno Allah na sabab siya kagigyuti ke resulta niyan na miyana will siran na aya pa kay siun mga bangin siyami mga oripno Allah nagyang ko to mga sifat at yan tuiran si ko Allah na o pagilaya na matatago si iku manusia ay baratian ng kutwa ilm na yamana yan ng kutwa ilm na o pagilaya na si manusia na adna ilmu yan adna kataon yan si manusia na masisipat yan ng kutwa sama masisipat yan ng kutwa kapakanag masisipat yan na giyang kutwa ay makna niyan na kapakailan na ayapa kay si tanukiran mga uri po Allah ino niyo dainit taawila ang kaindidatari ang mga sipat agiang kandidatari ang mga sifat na adna kasi sifat taon ng kaadun na ayas mbagiran na tigiran na giang kay mga sifat pisifat wallah dataro ilm
nang kutwa kata Allah na kena badatar ko kata Allah panian giang kutwa kapakanag na kena badatar ko kapakanag wallah si ko pakata na iyan ng bida ang kutwa kapakanag wallah ang siya kapakanag ka niya giang kutwa kapakailayo ka Allah na giang kutwa kapakailayo ore panian na si ko pakata na iyan ng bida lagi ito isabab ayam na niyan na kaya tanto mi si ko Allah o ay si isa giang kaya na niyan na mga sifat siya di may panawila na ayam aptirutan ukiran mga oripin Allah, mga bangin sami, na inuniwanan giyang ka na nataksiw, na inuniwanan dataksan si ikaw, kalamulangwan o mga sifatu Allah. Sa kami, dataro mga sahabo Rasul sallallahu alaihi wasallam, na giyang kuto taksiw, o sa inyo si isa giyang kuto ayam na niyan, na mga sifat at yan niyo si ikaw Allah, na giyutod ni usaya nami ko, kalamulangwan o mga sifat, uli na mga ingaran, inaluy Allah agu inaluy Rasul sallallahu alaihi wasallam ingaranu Allah uli na sifatu Allah ugyang ko to kata Allah agu so kata o ori penian na ayama na niyan na mawatanam bida niyan ko pakata na yan na dataru to mambu ugyang ko ta wajib aswajib wa Allah agu swajib wa ayama na niyan na ori penian na tanto mawatan ayama na niyan na bida niyan ko pakata na kakagi swajib wa Allah na shu Allah na al-khaliq miyangadin na wajib o inad niya na makhluk na di din ka patot iba pa ka kumpira ba pa ka pagbaya so ay makna niyan na wajib o miyangadin agu wajib o ay makna niyan na inad di din patot o ay iba ay di din terima no akal iba makaplagid so kapakanag o Allah ang sukapakan o ay makna niyan na inad niya na siya pero nagyang kuta o siya niyo si isa giyang kuta mga sifat at yan to niyo ang mga sifat to Allah nagyutod ni o siya nami si iko kalangulangwan o ay makna niyan na mga sifat to Allah na aya problema kanu nagyang kuta kaya pa kam bida-bida niyo o kaya siya niyo si isa giyang kuta ay makna niyan na mga sifat to Allah o di nagyang kuta ay makna niyan na mga ingaran o Allah. Mga oripin Allah, mga bangin sami, ikatlo, ayamaan na niyan na kung mga tao, kung kinipentag niran si kung mga ingaran ng Allah, agus yung mga sifatu Allah, nagyan ko to mga mujassima. Ay aptero na mga mujassima, nagyan ko to ayamaan na piyakang buntaliran, yung mga sifatu Allah. Piyakang bulawasiran, so ayamaan na niyan na mga sifatu Allah. Na ini ibaratiran yung sifatu Allah, si ko ayamaan na niyan, na sifat way makna niya na kaan ibarat na giyang ko to kapakanag na datad no kapakad nugu ay makna niya na kaan niyan giyang ko to kata wallah na datad no kata kaan niyan giyang ko to wajh na datad no wajh o isa ko mga bisa ko mga kaan no Allah na giyang kana ng mga tao na ay makna niya na ay kabupuisan na mga mujassima Wai, hemat na niya ng kutwa. Api andin siya giyang kutwa takif, au giyang kutwa tajsim, au giyang kutwa hemat na niya na tamthil, au giyang kutwa tashbih, na palapalaid na ng mga tao, api akang buntaliran sa mga sifat. Wallah, na isanan, amyak kalala, kadustaan siya ko Allah, agiyang kutwa di ingkaw kapag ang buntala. Kapat kaklase sa mga tao, uli na ikalima, kaklase ko mga tao ko kinipentag niran ko mga ngaran ng Allah mga sifatu Allah na giyang ko ta mga mufawwida ay pero na mufawwida na giyang ko ta mufawwida na dua ay marataon nang ko ta paganero ungi na giyang ko ta ikadua na kapakay ay marata nang ko ta tafwid al ma'na giyang ko ta initayakop ka initayakop ka ko Allah so katawi ko maana agiyang ko ta sifat Oy, na yamaan na niyan na guilty marata na limanan kaklase ko mga tao. Ipagisi ka kira nonto na imaana ang mutwarida. Ami aliyo Allah asifatiat. Na isim bagiran ka na tigiran na sulin siwalay matao. Sisagiyan ka na maana agiyan ka na rida. Ipagisi ka kira na giyan ko to maana ang kutway wajh. Na ayapetero niran na sulin siwalay matao. Sisagiyan ka na maana agiyan ka na wajh. Ipagisi ka kira na giyan ko to maana ang kutwa istiwa ar-rahmanu ala al-arshi istawa na isim bagiran ka na sulin si Allah mata o maana agiyan kanan ay maana niyan na istiwa ipagisi ka kira to na maana agiyan ko to gadab na ayad na petero niran
Asyudin syawallay mata ko maan agyang kanana ay maana niya na gadab, na ginan ang kananan didataran ang mga tao na miyang ariribat. Oy, tafwidul ma'na ka sumangay nga mga sifat to Allah at tanto maray ka sumana agyang kuto mga sifat. Aya ka pa kay mga oripano Allah, mga bangin sami na agyu to paniwajib nagyang kuto tafwid al-kayfiyah. Ayapter na tafwidul kayfiyah nagyang kuto ayter yakop ka ku Allah ku katawirun nagyang kuto buntal gyang kuto rupaan agyang kuto sifat nagyuti wajib si ko muslim ang kuto tafwid al-kayfiyah ay maana niya na ipag-share kita magyang kuto ay maana niya na anto na imaana ang gyang kuto rida gyang kuto wajib naswajib na katawan siya maana niyan ugi na anto na ibuntalang kuto wajib wallah na ayasim baguto na itayakop tanwanan si wallah kung sukat tawi si isa gyang kanan abunta lagi ang kuto wajib yan itayakop tanok wallah sukat tawi si isa gyang kuto rupa na gyang kuto ay maana niya na wajib gyang kuto rida kasusuat na ato na imaana gyang kuto rida na katawan siya maana niya ugi na gyang kuto buntal rupa nang kuto kapkesuat to Allah ato na ibuntal yan oy ang kuto kapkesuat yan oy na ay magtirutan na maana niya na sudin wallah imata ko rupa na gyang kuto sifat yan kudi niya nung kasipata si isa gyang kuto kapke suatian uri na giyang kutwa gadab no to rarangit oy giyang kutwa gadab na rarang sifat tu Allah anto na irupa ano to kapagatan ang giyang kutwa gadab ang kutwa rupaan di maprupaan Allah sang kutwa pamana di niya kasipat ta sang kutwa rarangit na aya simbagta simbagro na itayakop tanuk wallah sukat tawi kurupaan agiyang kutwa ang kutwa gadab sang kutwa di kasipat ta Allah kakagiya so mga manusia na igiraw pa man ako kaya rarangitan na ayaro pa na di mambuntalo manusia nang ko to kaya rarangitiro na di maririga buntalian gisuruguyan na ayama na niyan na sukayawa ruguyan giyang kaya pa man na mga tangilan yan na pamanindig sa kakapriga yan oy na ayama na gimatan yan na priga na giyo to so buntal o ayama na niyan na manusia si isa giyang kutwa di niyang kasipata si isa giyang kutwa gadab ugay na so Allah kung di niyang kasipata si isa giyang kanan ando dataran na sifat anto na ibuntalanan na ayasim baguto mga oripno Allah mga bangin sami na itayakop tanwanan ko Allah so katawi si ikwayama na niyan na ropaan agiyang kanan ayama na niyan na mga sifat to Allah na giyanan ayama na niyan mga oripno Allah mga bangin sami ikiyang bagi-bagi ako mga tao ko kinipun tagniran si ikoy na niya na mga sifat to Allah oy aad na mga tao so mo ta tigtan mo mga ipaganirong kaklase na so kinipun tag no mga sahaba ginan na niya na perawatan tan so mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam fa ini kagya mi aloy ginan ititwa na niya na paratia ama kaunto lang kana paratia mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam na ikadua mga tao naging kutatigtan ng mga mu'attila naging na mga mu'attila na duwa ka klase na ikatlo naging kuta mga mu'awila naging kana na mga mu'awila na ad mambupya na wiliran na ad nadiran pa na awila ikapat naging kuta ama na niya na mga mujassima na paled na mariribatan kana na panarima iransya ikalima naging kuta ama na niya na mufawwida tafwid al-ma'na kinaba tafwid al-kayfiyah siya kubuto man ng mga bangin sami siya makatutup na tanubusi ko ay maanan yan na mga pedawras siya balabala siyang kanu wallah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.